Maayong adlaw mga kalambo, alang sa paghingusog sa pagpanalipod sa tanang katawhan gikan sa hulga sa COVID-19. Ang kagamhanang probinsya sa Misamis Oriental o ng Provincial IATF, katimbayayong na ang DOH Region 10 ug ning higayuna. Ang Department of Education malampusong gipahigayon ng vaccination rollout alang sa tanang 5 to 11 years old nga mga kabataan gikan sa mga lungsod sa Initao, Naawan, Manticao ug Lugait. Let's go! At ating saksihan kini mabulokong kalihukan. Inter-Local Health Zone by cluster. Kanang tanan among pagasuluyan, kanang tanan paningkamot ni na among matutukan ang kinabag-an sa atong kabatanunan. Nalipay ko dayon ang ako po nga maproteksyonan ilahang panglawas kay kuha na baya face to face na. Salamat kay kang gobernador nga naghatag siya og pagtagad sa amo ang diri sa amo ang lungsod. Daghang salamat sa iyang pagproteksyon sa amo diri. Mga igsoon, ilaw, ang kining atong gibuhat karon, dawas maka face to face, dawas makabalik ang ekonomiya, unta, wala na'y magtaptan, wala na'y magtapsan ang kinabuhi tungod sa COVID. Tune in for more updates by liking and following our social media pages. Hangtod sa sunod ng mga kalambuan, ako si Lambo Regiana MaLuNaI. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.